September 10, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kung tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.